Kita na. Guys, nako diri sa balanghoyan ni Lito Tirante. Ala kilala ka jud. Dagko naman din imong bagong tanaman no. Pila ni kabuwan? Nung lek. Buwan na kapin eh. Ala kanindot na kaadyo ba? Kanindutan na kaadyo. Nakagwapa na oh. Ayo ay manggunin na kuha na ako to San Miguel. Kaning anang similya. Unsa ni kanang puti ni siya na kuan? Pulutan. Pulutan. Hala layuag eh. Kuan ni mong similya no? Kana San Miguel. pagka may nagkuha na ano. Pila po'y palit ni mo ana? 250 bagkot. Hala 250 guys ang bagkot guys. Itong puti. Hala kanindot kaadyo no. Nagtubo. Grabe. Nandutan nagtubo oh. Palitan ng abono. Agaton dito ang dagko nimo. Bisa naman to gitanong ko na mo nang diha. Narut-hurot ta pug tanom nimo. Tako pa man day ka diri ako anan no. Diri pwede pa man diri. Gani unsam nun lagi wa na labti karon lang po nang harvest. Nindot ang life diri guys. Kaya kan gani na ako diri. Pero meron ni si Jang kuan ni kanang bungay. Maguna. Pero pag utro na ani, Bitso na siya pataas. Di naman naapsag sagpo. pero utrohan pa nimo naguna di na. Tuhan pa na. Ano po mismo. Pero dagko na siya no. Tag-at. Tag-as na. Di na makakuan kaadyo. Kaning yun pa niya di ba kung tanom. Unsa abunuhan din mo ning kuan kapon. Gamitan na. Unsa may imong abunuan ni? Complete. Itkan na ako nagtaglima kalugas. Ala. Mo ding dagag uno dagi mo ding kuan. Sikreto diha. Krito ra na di ah. Saktan to dahil ni mo na. Hmm. Itong maragluya to kuan. Tubo imo man to. Pero asa man po taro ka na naka-studio na kuan pamagi. Sumira man tag-agriculture. Ala mo di ay. Eskwela man to sa anak ko. Kuan ba anang sa bunawan nga kuan. Kung ang imong nahibawan imo gud yung i-apply, makakuan ka jud kano no? May ka mabuhi. Ala mabuhi ka jud ay kagadyo. Kay kani lamang ingon nimo na makaharvest ka. O 800 dadyo ang imong kuan. Sumisis dito ka nang makapoto sa tag 80 ka po. Tag 10. Tag na 80 na 800 dadyo. 100. Duhar na nakatak ang namo. Hala no. Nagsir ba bitaw kahoy pirmi. Kanagong ikuan nila i-post dito. Oo. Mao man nga photo. 800 na dadyon. Human isa-isa ra nakalutuan. Sir kalutuan. Og next na pod na adlaw magluto gihapon ka. Mo gani nang Oo. parang buhi asing. Hala no kay mas labaw pa man kay income noon sa imong kuan kanang magpasuhol kag tag 500 ang adlaw. Na magluto ko tog alas 10. Jis ra. Hurot na ditso. Di anda ko pag bakante hunahunahon pa. Wa gani kung maglaud-laud ro di. Basta lamang akan ni ba si kay ug imo na si Jang kuan ba di ba burag harvest na mga jud lamang kapag imo Human human nang maingon na. ngani Ang imo dia pagka December ni. ang kuan lamang ani ka jud kaning permiro na paghinlo pa nimo sa imong kuan. Tamnalan. Kuan gani alagaan siya. Oo. Pero wa man pa siguro kaning suhol ani pagkuan nimo ano? So, Imo ikaw rin naghinlo para nang libon. Ikaw rin nagkuan na ana jud lampasan. siguro naman. Oo. Pero mutabang pag imong mga anak ko sa dire bare. Ilan na lang. Wag ka o ida. Hala no. Di mo masalig kay mga bata ro na mga trabaho. Human una pa jud kay pansugnod ni way problema ka jud pansugnod nimo sa imong pagluto. Gani kining initiative nga. Hala ninda. Hala grabe. Ingko ugwa ka jud kay studio ani na kay kuan man day ka sa agriculture di ay. Na biya dito sa anak sa kanang bunawan nga Oo. kada Birnis Sabado Domingo kuan man dito sa agriculture kaya na diya. Hala no. Kanindot ka jud sa kuan ba di Jesus. Di na mga jud hibaw-an na gatong. Nangila di nag-uma sila di certified ilang kuan naman gamay ra income di certified ang similya. Ah, Certified man ang similya kay pulutan man gid nga pure. pulutan ka jud. Mas dakog advantage singing ani ka jud na makuan. Unod man gayud ni unod. Hala.
gamuton katong nga puti ina na ilan ni bro si dia mga puti man na Oo, nagdagan gamot na. gamot-gamot to na siya. Ah, wait, napo din mga variety ani din mga kuan di ay. Nimo bening kuan sarina. Ala, O bayan na nagitag color. mo say tawagan ni na variety? Pulutan malagkit. Ah, pulutan malagkit. Bantog ra kay murag dark ang ijang dahonan o kanang kuan ba no? Punuan. Punuan na murag puwahon. Lain bitan na to dito may puwa. O bito ni kuala. Mura pa si Zag kanang murag tan-aw ba nato si ijang tubo ba healthy ka jud kaadyo no? Lahi ng tumpuan. Hala. Si dito lahi og color. Pero og pangkuan lang, yung pa nato dili pang commercial para lang pang konsumo ra okay ra to. Kinsi man ka sa unod niya. Pero gansi ka jud gyapon ka sa unod. Unod kay gamuton may daghan. Oh, pero kana gadong pang commercial nimo, nami ka jud ni si Zana kuan pulot sa na si Zan malagkit na pulutan. Pulutan mo bening. Hala. Tiyo bayag bugkot ani 200 ay mong kuan 250. 250. Pero murag ikaw pa nagtanom ni ani diri ano, yan na kuan na klase. O Kuray at bitaw din na bitaw si pangayo. Nakikita no man na urot kaya hindi pa sanay. Kuan nga kanang mga bata nga di na ni muma dali. ang distansya nani pila pud unsa pud kalagyo ani tagi sa metros. Para mabutong metros ni no. Ang diri ra moy tag medya metros tag duha ka dangawang gikan sa Ah, kuan pud sa tagduha ra na kadangaw. Mura mag tulo. patagtulo kadangaw ang distansya. Okay oh, kani dinhi usay pod mura mabot og isa ka metros ang distansya. Ang diri murag isa ka metros. Pero ang diri pa ana medyo Tulo ka dangaw. diri murag tulo ka dangaw. Ah. Ngani di ay ang sakto na kalayuan sa tanom no. Kay ubag pa nga tinamnan pero pag kuan ino po adjuston. Di na Pero kaning paring ani na imong natamnan, pwede pa ka makautrog tanom ani utro pa. balikan ni. Balikan pa nimo, pwede pa makadapa sa lupa. So pwede pawayon sa iskatuig mo balikan na po. O ag nindot ka jud kato siguro pahuwadon. Oo. Karon mura po si bag-o na po ang iyang Balik ang kuan sa yuta. sustansya sa yuta ano. Maumaw. Kay makaumaw man ning Singapore. 1 year na din kuan na. Ito dire sa ubos kay mag-harvest og Singapore. Katong nagsugod ka din nag-harvest, mga pila to ka buwan na, 4-5. O kani mga katong nagkuan ka, 5 na ka kuan kabuwan. Kuan ni. Di itso na ni kabuan doon. 8 na ni pero nagsugod kag kanang harvest, 6 ka buwan, pwede na. Utso kayo. 8 ka jud. Sinam ni kabali ron. Hala, mo'y pinakanindot ang 8 na kabuwan ang kuan. Tugin na kuan sa Blanhoy unod. Unod sa anang iyang unod sa Singapore. Oh, murag sakto ka jud na buwan na tagal niya. Harvest. No ni unod sa kuan yil. Pulutan. Hala, kagwapa ka ba? Will. Hala, tambok ko sa diyan no. Hala, kagwapa. No. Saka na gado dahil siya buyag ko. Sa isa ka punuan gayon, muragapit mo 3-4. Tambok pa yun siya. Dunay unod sa kuan pulutan. Unod dan sa pulutan. Nagana ko yung unod guys.
Ana isa ra gud nakalindog. Buyag na magay unod guys. Oh. Dagko ka dyan no. Tambukon si jag unod. Diyan. Walo ka buwan hantod sa isa ka tuig na siya pwede pa gayud ang iyang kuan. Sobra. Tuig pa sobra pa. Pwede, di pa na iyang naguwang gayud siya. Di pa. Mapila na katuig din na ka na murag madaanin na lit. Amo hapit na mo duha. Duha na na. Kana di mahapas sa lugar. Oh, daanin na gayud na siya. Hala kagwapa buyag. Tambo kayo ang kuan. Ito marap. Nen doan ni mo kam na lang makakuan na na gid kana na tumunon. Wag ani no nga tumunon. Awan na nimo na bono eh. Eh. Wag ani. Ano kuno dagko malayo sa akin. Wag na tumunon. Uy abono pero guys, mo ni ay kayod. Wag pa ni abono. Oh. Sa natural kayod ni nayuta lang iyang nakuanan eh. Sot gani ni kidugay na uma. Hindo kay kana wa patiwas. Na lagi to kanina nagtuwad-tuwad dito Oo, siya to. patra kapunuan ni guys. Patra o, nagpongingi ang isa ka punuan guys, ug unod. Tambok pa gayud ang iyang unod guys. Pag kapunuan pa ni guys oh. Magana na. Mama. Hindi kaluto na gasud ni sa. Ila man po mo mabalaka guys ha, kay hinlo po ng iyang kamot guys. Okay guys, dan ako diri sa balay sa sa baryo. kuanan ako og balanghoy. Karon gipoto na po nila. Mupalit akong mutalo na to kung tagpila ang ilang photo. Okay, dana naka ready ng ilang photo guys. Mo ni ang paghimo photo sa Singapore. Napoy dako nilang kaldero diha guys. Kaldero na din yung kuanan. Ha? Yes. Kana pangadaga ang Pagkatapos iso, dili gadto sa suod gayud. Oh. Nay, nakatuan. Chana. Wala tulo di kalihir ang iyang kuan guys. So mo ni ang iyang lutuan guys. So, Pito ganyan. hala, pila ka buok masuod sa ka kaldero? 27. 27. Pwede ka ni balik siya. Ini guys ang tanan niyang naluto guys sa gibutan sa kaldero. O itaktak na niya diri sa nakalihirang na plastic. Sa matag adlaw pila imong mahimo? Wow! Abot og 80 ka buok. Valor 600 lang. Na income sa pagluto. Unang pada ini. Hala, kagwapa ka ni siya. Tagis ra ni siya guys. Susaga Hala, ko kagwapa. Ay, kagwapa ka ug ka ako kuan kanang napakoy lugar nga naway katamnan. Kanang magsigitan. Naghanay ra man ganit na oh. Bantog ra kay gipangita ag imong kuan, ngani man day kalami gadyo dag imong photo di ay. Kanang gitapok da nga tulo ayaw na. Nagibutangan man gadyo day imong star margarine siya. Kuman sige ra ba kog ingon na mong palit ko sa imo wa gadyo ko kare. Karon pa. Kapuyan naman kung adto ang inita pag mong suri nga to sa inyo dapit na.